Good day guys, mag-relocate ta og outdoor unit guys no. Copy lang brane guys. So bago ta mag relocate og unit guys, ato sa ning plaster niya ato ang aircon bracket guys no. So dire man gusto ibupautang sa customer guys. So ato na siyang gi-welding guys no, kay para maligo siya guys no, kay wala jud kabitan line sa bracket na to guys, kundi dire lang jud siya ang guys no, tubular guys. So ato nang gi-welding guys no para maligon siya guys. So muna lang siya guys no. Okay guys, buo na ni siya guys no. Humana na to yung aircon bracket guys. So ato na siyang itao ng aircon guys no. So napani part 2 guys no. Nya thank you sa inyo guys. May hapon sa inyo guys. Bye bye guys.